Hello mga Jumegan, ako nga mga gandararat. Kani nga video, nag-hair color mi og Arabiana. So, stay tuned. Hello mga gandararat, welcome to Gandang Maris YouTube channel. Please follow po sa ko ang Facebook page, Gandang Maris, ug sa ko ang TikTok, Anay Halwa 00. Pero pag bago pa ka sa ko ang YouTube channel, please naman mga gandararat, pa-like, pa-subscribe, ug please hit the notification bell para ma-update ka sa ko ang mga video nga bagong i-upload. Salamat! So mga gandararat, This is the customer for today. Madam Lama. Lama Hilwa. yes. Unsa yung color? This is light ash blonde. Light ash blonde or light ash. Because her hair is dark, maybe it become medium ash blonde. Oo, okay, wala man gid ko ano. Beautiful. See? Beautiful Lama. Di mo dahil lalim mag ko ano, kameraman? Nagalibog. Galibog. Tsaka gini kamera na ko eh. Balhin sa ko. Ang maganda raman. Ay! Masok ko man si Kuan na si Matutina. Ipis ko sa buhok ko. So mga gandararat, amo anang agisog na og blow dry ang buhok ni Lama. So syempre si gandararat jud sa ang motrabaho karon. Muni ang among ang gigamit o wela. Wela na ka, wela. Pasensya na mo guys kay si gandararat yun tanawa. Na full jud siya balot sa iyang buhok, sa iyang ulo kay tugnaw kaayo di ari. Huh? Tugnaw kaayo. Because it's Tawilon, isi oil, the toner not maki tugol. Mapisukar. Yeah, that? Ada Mapisukar. Joke. Mapisukar. biya ka nang dili mo gana ba? Dili. General ilang term na mapitugol. Long mapitugol. Dili ba kung kabuang ko mapisukar. Mapitugol, mapihabibi. Ay, mapihabibi. Aywa. So mga gandararat, stay tuned. Mana ada yang bulan sila ano? So mga gandararat gasugod na. Layo pud ka may vlogger. Wala mi ka sugod jud ganiha kay na may nagpakurti. O nang miundang sa ang maniniyot. So mga gandararat atang tan-awon sa result ani ha. Kung gusto mo magpa-color, anhilang mo diri sa Tabok Saudi, libre, pero ang pamasahe, inyuhan lang. Kanawa ihang buhok itong fishing. Det var helt forfärligt. Det är 25. Mina människor. Mina människor. Nga, OM sa mo kayo ito toms. Pero bitang, murag, bongga jud na nila ipangkuan. Kato din ako ang video nga, nasunog ang buhok tapos akong gi-repair. It's tanawa yun ang video. Murag ka ni bitaw akong kamera no, murag bitaw ka ng ihi nga, lubog ka iba. Pero inigon siguro sa video no, dili raman no, iniglantaw no, sa YouTube dili. Kanira gyud ang kamera. Mas lamit ta dito. Kana ako agamit tayo sa mag video pa. Dahan mag-email ba ka, unya mag-edit ko. Ay dili ko nang pag video ra nga isend ra na ko sa imo. Oh.
Yots, dili makuha ang video yots ug tag-as kaayo yots. Dili mo kuha ko ang cellphone. Dili mo save ba? Sa kanang sa Messenger. Kang ahon man igon. Palit na lang lagi ko atong tag 7,000 naman ambisyosang iring 700 eh. Ay, Diyos ko Lord, wala may sponsor diha og kuan cellphone, wala loay jud kayo ko ay. I-promote ang Nokia. Dili Huawei, Samsung. Pamili ka nga. Guys, kasi na malumong kasing-kasing diha wa jud ko ikapalit og cellphone kay kwarta maluoy mo. Kaluoy pa dai. Ako ra may abroad nga airbop. Wa naman gani kwarta. Bago ra gasweldo. So guys, nakita ninyo iyang buhok. Yung buhok guys, mura jud og hair. Iyang buhok guys, mura gid og kill ballers gid ka kilotlit sa. Kilotlit so ayom sa iyang kihok hik, mura jul ballers. Jul ballers nga. Was gi jilbasan sing kay was may jubladers. Saon pagbula. So, gi-applyan na. Anaon ra siya mga gandararat no. Sa mga wala nakabalo para makakuan mo unsaon pag hair color, syempre dili sa ta mag-routings mga gandararat. Kay kung mag-routings ta, syempre mauna man to kad mauna man to siya og color iyang kuan, mauna man to siya ka light color mo nang dili sa gyud eh. Mauna siya og mo light siya una ba ang kanang sa roots. Kay nga na bitong mga gandararat mo una siya ka light kay linghod man guna siya diha. Mura pa siya kanang mais nga kuan ba kanang bagong tubo bitaw diha. Mao nang dali ra siya mo color. Mao nang dili sa gyud siya kuan. Koloran dihang dapita. So sa wala nakahibalo. Pero sa nakahibalo, syempre. Ay paminaw diha sa muka nimo. Sa mga nagkabalo pa kay nila. Yes. Sa nakahibalo, pagpuyo diha, sige yama-yama na sumbag ta karon. Suggest na nagkuha na po na siya nang hinaway. Na. Ayog yun nagdaog-daogan ni imong kahibalo kay wa ba mi tisda ra ba wa ba mi certificate na bot mig Saudi. Jen ang langga lang sa kalamba yan ni. Memoriar ni Silvia. Saudi. Ay, Ginoo ko Lord. Guys, manang wala may gipatisda kay dako kay salig ang among amo sa mua. Wow. No need na daw. Kay daghan naman daw may gipangsunog na riban sa email sa Pilipinas. Buyang. Na irong banggiitan ba niyang invitation oy. Na isla magara-gara. So shout out lang ko diha sa mga basher no. Ay mo sigig bash kay dili mo mga gwapa. Dili mo mga gwapo. Ano na Koreana ba nang nag-on Mo sige pang bash kay di mo taga-eskwelahan. School bus. Okay. Ang angay mang bus o saman. Taga-school bus. Driver sa school bus. Balhin sa ta dito guys. Ay Ginoo ko Lord. Nakahimuot man ni ay. So is boy abundan. Dapat. ang angay mang base ko ang gyud si Boy Abunda. So mga gandararat aso sang ihunong kay murag taas ra ba kaayo ni. So, stay tuned mga gandararat. Ang muhawa maot joke. Hello mga gandararat. Pag magpa-color mo dapat magsulti jud mo nga nagpa-itom mo kay ngano. Pares ani Ani color man pud siya diri gamay pero tan-awa ang roots ra wala man siya gasaba. Nya karon ra siya nagtugan hindi naman jud madutlan. Ang ngayon taki sa salon Na. Mao ni nga Nice, dapat mo istorya gyud. May istorya jud og nakuana na nakoloran na unsa ni na itom. This it be bleach this one. Mao na jud nga
dili jud magtinikal ba, istorya gyud sa HD nga kanang nagkuan ka. Nindot unta ka siya color diri oh. Ang problema ang diri, dili madutlan. Kay giito man niya. Tanaw diri ra ko to bo. Hello mga Jamegan, ako nga mga gandararat. Di ba katong gahapon gi hair color siya tapos na dito ilain nga color ihang gibutang. So wala ning color. May na lang kay dili beautician ning gahimo, magician, dili siya beautician, magician. So karon mo na niyang result, nice kaayo. Mashallah! Mashallah habibi. Sorry, video. So, anong masay niyo mga gandararat? Kay gikuluran man na niyag lagom. Gikuluran niyag itom, di wala na color. So, kay ang kuan, dili man na beautician ang trabaho, magician man siya. Muna. So, kama na ang hukom kung ipapatay ba na ninyong nagpa rolok. Wow! Diba? Like this lama, like this because ana sa way video. Gigat. O diba? Beautiful. The name is Lama. Beautiful. Like this Lama. Okay. Maot man akong kamera. Iahat yun ni siya. Mandamay dyan og color. See? Wow! Lama, you're so beautiful. My God. Woo! Wow. So, guys, thanks for watching. Gahapon naputol ako ang kuan. Wala dyan ako na-edit. Che!